Patercus, Custe Diminium, Pater Cross, Dominicius, dakong pagtawad sa balangaman nga ana sa kalangitan, pinagi sa imo anak, sa Ginoong Kristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbahon ko ang imong alan, maghari ka kanamo, tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingaw nga gituman kini didto sa langit. Aniya usab kita nga magsangyaw na sab sa pulong sa Ginoo, mabasa usab nato sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 18. Ang Diyos nag-ingon, aniya ang akong gipili nga sulugoon nga akong gigugma o gikaymutan kaniya. Pakunsaron ko ang akong espiritu o isangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawan. O kanatong may suon, kumusta? Kung mga sagrado, korason, Senyor. Mga igsoon, adunay kitay igsoon, unas tanan, daw pagtawad sa balangman. O adunay kitay igsuon nga mo si Jaril of Silo Sanika, dunay say pangutana nga ni kanako, isip ang pangutana niya, Dios ba nako si Sadi o Dios ba nako si Clito? Ang tubag anak nako magsuon, Dios nako si Sadi, Dios po nako sa Clito. O walay mabasang word to word sa Biblia nga Sadi. O wala po'y mabasa sa word to word sa Biblia mo si Clito. Apan naingon si Kristo. Amino igsoon, dili ako naingon igsoon na. 1 Kapitulo 10 verso 33. Ang mga tao mitubag dili ka kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo kun dili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Taw ka lang apan nagpaka-Dios ka. Karon ang giignan nani si Kristo. Karon mabasa nato sa 1 Kapitulo 10 verso 34. Si Jesus mitubag. Si Jesus nag-ingon na, Jaril of Silo Sanika, adili ako nagsultianay kundi si Kristo. Nasulat sa inyong kuring balaod nga ang Dios miingon. Sa to pa, naisulat sa inyong kuring balaod nga ang Dios miingon. Sa to pa, si Jesus mitubag, si Kristo nagsulti, ug ang ama ni Kristo mo'y nag-ingon. Mga Dios kamo. O karon may igsoon na gitawag man kita nga mga Dios kamo. Sa to pa dili lagor kamo to may igsoon nga ang Dios nag-ingon nga mga Dios kamo. Napulong man sa Ginoo nga mo'y nagsulti. Karon may igsoon, ado man na do na ba usab nato ikaprove sa kasulatan. Karon do na man tayo ikaprove nga mga Dios kamo. Mabasa nato Salmo Kapitulo 82 verso 6. Giignan ko kamo nga mga Dios kamo. Sa to pa giignan ko kamo. Karon may igsoon, giignan na sab ka sa Ginoo may igsoon. Jaril of Silo Sanika. Giignan ko kamo nga mga Dios kamo. Sa to dili ro ga kasabot ana igsoon nga ang kasulatan na ingon nga kamong tanan mga anak sa labing halandon. Kamong tanan ha. Sa to pa apil na si Sadi. Sa to pa apil na si Clito. Dios usab. Kay ningon sa kasulatan giignan ko kamo nga mga Dios kamo. Sa to pa ikaw, musupak ko ka sa pulong sa Ginoo nga mo'y naingon. Nga kamong tanan, mga anak sa labing halandon. Sa to pa, igsoon, kung musupak ka ni igsoon, kay pulong man ni sa Ginoo, kay disod ba nato dungagan, disod ba to kulangan, kay naingon sa Panultiyon, Kapitulo 30, verso 6, nga ayaw pun ang gisulti sa Dios, silutan kaniya, ipailag niya ang imong pagkabakakon. Wala mo ko nagsulti sa akong kuglingon diri igsoon, kundi ang pulong sa kasulatan nga mo nagsulti. Mabasa pa nato kung ang minsay sa pulong sa Ginoo dili nato dawaton. Nga nagnon man siya, giignan ko kamo nga mga Dios kamo na sa ato ba igsoon dili ulog ka makasabot ana sa pulong sa Ginoo. Igsoon nga gikan sa sulatan atong klaron maigsoon, may usa lamang ka amahan, may usa lamang ka anak mo si Kristo, apan daggan mga Dios. Klaro kay na magison ang kasulatan ni na igsoon, may usa lamang ka amahan, may usa lamang ka anak mo si Kristo, apan daggan mga Dios. Karon ato bang mabasa may igsoon sa kasulatan katong mga tao nga wala midawat sa pulong nga mo'y gisulti sa Ginoo. May igsoon mabasa nato sa 1 Kapitulo 12 verso 48. Adunay musilot niya itong magsalikoy kanako,
ug dili modawat sa akong minsay ang pulong nga akong gisulti mao niya ang maghukom kaniya sa katapong sa adlaw. Sa to ba dunay silot maigsoon kung di ka modawat sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo giignan ka mismo. Giignan ko kamo kaysa to pa kita. Kita giignan sa Ginoo. Nga gikan pa sa sulatan nga madiyos kamo nga kamong tanan mga anak sa labing halandon. Sa to pa maigsoon kita manggiignan adi kita mosupak ani maigsoon kay dunay silot. Karon nga sayop ba ang kasulatan nga mo'y nagsulti niini ato bang mabasa maigsoon. 1 verso 35 nga naingon, kung sila giatagan sa Dios sa minsay gitawag sa Dios nga mga Dios og ang kasulatan dili man gayod masayop. Sa to pang maigsoon wala na sayop ang kasulatan karon maigsoon tutol ka ba niini nga ang Ginoo may mao'y nagsulti sa pulong sa Ginoo. Karon naingon man ang Ginoo sa minsay sa pulong sa Dios. Kay may usa lamang ka aman, may usa lamang ka anak mo si Kristo apan dagan mga Dios. Karon naingon man siya ngani kanamo pinagi sa pulong sa Dios. Sa Zacarías kapitulo 1 verso 3 apan karon balik kamo kanako kay dawaton ko kamo. Ako ang Ginoo nga labing gamanan nga mao'y nagsulti niini. Sa to pa adunay labaw. Kinsa may labaw? Ato bang mabasa nga ang Dios namo nga mo'y labaw sa tanan nga mo'y Senyor. Mabasa nato sa kasulatan igsoon sa Mateo kapitulo 1 verso 43, ang usa ka bag-ulay magmabdos og mga anak ug laki ug ginganlan siya Emmanuel nga sa to pa ang Dios aniya uban kanato isa Emmanuel nga gitawag nga Master Emmanuel Sagrado Corazon Senyor labaw siya sa tanang mga Dios maigsoon. Sa to pa siya ang ulo. Siya ang gitawag na konsehal sa labaw sa tanan maigsoon. Isip na maigsoon nga adunay mga Dios usab. Mismo kita giignan. Karon kay gignan man mi sa Ginoo apan karon balik kamo kano kay dawat kamo kay ako ang Ginoo labing gamahanan mo nagsulti niini o magbalik kami sigsoon. Mibalik kami kay ang Dios man nagsulti isip kay do na may labaw nga Dios usab nga siya ang Senyor sa tanan kay giingon niya gipadayag uno ngano man gipabalik maigsoon. Mabasa nato sa sulatan sa gipadayag kapitulo 1 verso 8. Ako ang Alpha ug Omega naingon ang Ginoong Dios nga labing gamanan. Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamanan katong labaw sa tanang mga Dios. Ang Dios karon kaniadto og ang muanni. Tama ang giingon sa kasulatan maigsoon nga Ginoong Dios nga labing gamanan, ang Dios karon kaniadto og ang muanni. Kinsa may muanni maigsoon? Mabasa man usab sa kasulatan nga Kristo muani nga bubalik o makita siya sa tanang tao sa tibok kalibutan. Siyang pagbalik maghukom siya buhi og sa mga minatay og iyang mapinayang pagkakwaon. Pero sultihan ka maigsoon Dios pud namo si Kristo pero daghan mga Dios. Kay sultihan ta ka nga adunay usa lamang ka aman ug adunay usa lamang ka anak mo si Kristo apan daghan mga Dios. Tataw kay na maigsoon og mabasa usab manataw sa kasulatan nga adunay labaw sa tanang mga Dios. Karon maigsoon mabasa nato sa igsoon sa Salmo kapitulo 82 bersikulo 1. Nangulo ang Dios sa konsiyo sa langit, sa tigom sa mga Dios ang iyang hukom maoy matuman. Sa tigom sa mga Dios ang iyang hukom mooy matuman. Sa to ba dagang mga Dios maigsoon. Ayaw igsoon tong pagtaod na akong igsoon Jarel of Silo Sanika igsoon ako nang gitubag ang mga pangutanan nimo igsoon. Ako nang gitubag ang imong mga pangutanan igsoon base sa sulatan. Ang giyon pa sa sulatan maigsoon nga si Kristo na ingon, ang Dios miingon nga Dios kita, o
ningon po kay kaprove nga ang sulatan nula gid sayop. Ag dunay tay labaw nga mo senior nga gitawag na mo nga gipabalik man kami kay siya mga alpha omega ang nauna ug ang nauna karon ug ang mobalik gitawag na mo na nga siya ang labaw, Master Emmanuel Sagrado Corazon Senior. Busa mi sa igsoon kay wala makanasayod sa makasaysayan sa masagrado mo nang gitubag nako sa imoa. Hinaot nga imo kini masabtan igsoon nga adunay mga Dios may igsoon. Sa to pa ang pulong sa Ginoo may igsoon musugot ka usa dili kitang tanan giignan ko kamo mga Dios kamo. Mo kini ang pulong sa Ginoo. Dalaygo ng Dios og pasalamatan sa tanan. Hinaot nga imong masabtan sa loob silo sa nika nga ang Ginoo na ingon nga mga Dios kamo kita. Sa to pa kita manggiskutan Dios si Sadi, Dios si Klito. Mo ni akong tubag si Maigsoon. Biblia nang ingon, ako na kay ika-prove igsoon. O ginaot unta nga imong masabtan igsoon sa sulatan nga ayaw lang usaba ang giingon sa pulong sa Ginoo Maigsoon. O kanato Maigsoon, salamat sa tanan o salamat usab sa nimo Jarel of Silosanica sa imong pangutana ug ako nang gitubag. Hinaot imong masabtan ang pulong sa Ginoo. O kanaton tanan o panalanginan kita kanunay, God bless us. O pinagi sa gahom ug himaya sa Ginoo hantod sa kanturan. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Salamat Maigsoon.